Gibaha sab ang pipila ka bahin sa Davao City kagabi samtang usa ka landslide ang natala sa Pantukan, Davao de Oro tungod sab sa pagbunok sa ulan. Ano ang report ni John D. Esteban? Naghinay-hinay na og padagan ang mga motorista sa downtown area sa Davao City nga nalunupan og tubig baha kagabi sa kabalaka nga mutiurok ang makina. Dali sab nga gibaha human ang kusog nga ulan dinhi sa MacArthur Highway sa Matina. Miabot ang lunob sa bangkal nga daw sapa na rason nga daghan ang natanggong sanglit ang pipila walay masakyan. Samtang sa Pantukan, Davao de Oro, miresulta sa pagdahili sa yuta ang kusog nga ulan sa Barangay Naptapan. Hinuon walay natalang samdan o namatay sa insidente. Kay mga around 12:30, more na signs nga nagatagak ang yuta. Ang niya around 4 a.m. sa karong adlaw o ni dahili gid ang yuta, natabunan ang duha ka bank house, isa ka guard house sa Hexat Mining Corporation. Sumala sa pag-asa, walay bagyo o low pressure area nga nasinati sa Mindanao apan localized thunderstorms ang maghatod og mga paguan sa dakong bahin sa isla. Gipaabot sab ang mayong dagan sa panahon karong weekend. Kung adunay mga pag-ulan na sinati halos din hitibok dapit sa Mindanao sa hapon or sa gabi, labi na sa mga bukid nga dapit epekto na sa localized thunderstorms. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.